Floor, para matang nga single floor, hangitan nga na floor. Ada kay makadadon ta kita na makadadon dani patay. Hi guys, good morning. June 29 na karon. Ja, Lunes ros buntag, ja gailis ko kay magpagaling meron sa among mais. Ja ako ray magpagaling. Ug sinanay kay distri pwede kay gilabdan na pag-o. Ja, fatom ni sa among sakdan nga motorela. Inom sa kunari gatas kay buntag pa sa tutugnaw. Inom sa kog ininit ba aron di tabog na wala takuto-kuto. Tug mo lang. Gusto mo lang sipat-sipat mo lang. Ha? Kali ko nag-usa nang iguli na lang. Nagbawon man ko darig kananay ang kanan dito ka mo ning kaon nagbawon ra ko butsi-butsi niluto ni manang dada ko no suman di ko suman kay maghamos-hamos sa bag gitaran ko kaya maghamos-hamos man lagi dang sudlanan aw pwede pod nang dadi apoy itlog lo kabuk ang gida kay dang madugay mi kay wa lagi hibaw kay agalingan grabing nagharag magpagaling ron kay daghay na nanumrog mga mais just mga niagi ba mao nga magbawon na ra man kog simo-simo dito kay insag abdag kutas arkan si way bawon kay ladyo-ladyo tindahan tus naigalingan kay dapat mag-highway dyan mo ra magway tindahan dito dapit abdag kutas wa gad mapalitan mabuntas mo nang magbawon jud ko unja magdara lam siguro pukog tubig kuan kay arong kananay nami imno nanja aduha sa muna nay oh mamos day na aw nam day sudlan da guys suman nga niligid kamuti si manang dani naghimo kay mamanay jang negosyo negosyante man na niligid kamuti da pa sibut-sibutsi na pa lumpia asa pa kadana kumpleto na pa si jay mantika kay prito ko na lumpia aguh ara jud kabugay nis manang jay di jud basta-basta nis diskarte mo ning barag og amahan og inahan sa ilang pamilya na guys mo na giingin jo guys nga suman nga kuan nga niligid karanay kamuti o karanay butsi-butsi na rin na ninang no mani balik jang manang dari tag 5-5 ra ni siya daning nagdako na balik duha ka buok dari pa duha ka buok kay tag sa mis nanay nagbawon po kog tubig kay wala gid dito tindahan madyo na raman ni kanin njag madugay mi dala mi ra pa kaadto ni naman ay palaman po kayo da pabis ka man lang kaning uwan na hinuon pod apit na Bagala City mo ani na kuno tong motorela ga inom na ko dari sa gatas kay maitik sa na di mo inom og init ni kabantag maraot kuno kuto-kuto tinod na nang pero wa pa mo bako dag si mayor ni ulis ilag hapon pinadaga lagi di sa ginahan tug dari og nadaga siya mauwaw siguro mag-ilis-ilis nga na aram di pasagdan kay aron mo komportable pud siya balik man to lari unja uwan man yun pud pero okay rin nung pagmuuwan kaya agang mais nakatubo na ba kay wa mo ko kaadto sa pagbugas wa mo kumadto kay kanay ngingigan lagi ko sa juta ang lataa ano na ako maot ngingig ko na ja og wan pilit pud wa pa kong makaadto kay sigunso na mag-uwan lisod na lagi madani upload og magsigunso uwan kay ato ba mag-uploadan sa radyo uwan di mi maka basta-basta glakaw kay delikado na pagkahoy na haglagay kong naidagdog og kilat kakantalig ko na sa manit delikado di ay kulbaan ko unsa ano ka jud nang natay makitan sa muton magkadadon ay dito pud mo inam pag-init og mabuntag kay murag mo askil-askil pag mong lawas ba kay binang ingarong ting tugnaw bitaw andam ni ko sang sakit dari o wala man nagisuot hindi mo kabuling-buling mga day ko diha sa ahang supporting ate da sa Germany si Ate Nora Wilkins ug ni dang mga pamilya diha ni Ate Marilyn ug ni Lynn nga dang igsuon diha sa Germany salamat kadto sa inyo pag-support sang mga vlog Premi labi na ni Ate Nora salamat kaadto og daghan pang salamat ni Ate Sherry Ulrich ug sa iyang husband is Raymond Ulrich diha sa Arkansas, USA sa inyong pagsuporta sa among vlog. Thank you kaadto and God bless your family there. Uwan lagi damili, ngilngig, hani ba? Ganahan sa feeling bitaw pero lami kaadto ag uwan para sa mga kuan. Pero di naman ko ganahan nga maglakaw-lakaw bitaw dala binadaras bukid kay wa pa jay di ba ta siminto ang mga agianan. Ngilngig bitaw. Kaya pilita ka na kung tagsod jud mo
Pero di na lang kumingon siya. Kasang giligig, niligan ko. Naabot na gagad guys, ang motorila nga among gi. What? Dapat. Nalay ka tayo. Bukan, bisan buat pa, si Kari. Una naman ning nilahaga wa pagani tari daga na datang naman sanay dawa ka mahog pero datang tong na rin di ka magda mahog na wala ni wala nagagig sa pa agam kalsada yung taon ang ngay manipagbakan wala may nagagig sa pa namis galingan wa pay tao not the role I usually play. Don't speak too much of what's been going on. Nay, huwag na manay mga taon doon ay pakpigay mong ilungan na. Hi guys! Sumuha na nag-among galingon na nga mais. Ano yung gamang galingan dari sa lisa o mais na sarado pa. Aliwaros kay kani National Highway na nisda padung nisda og ubay ag padung dito jagare padung Tagbilaran. Namis National Highway karon. Dagauan gihapon kita mo sa kasada ganina mura nagadug sapa no. Maglag adto ko mo agir tong dapita labi nagbasa kay gabal-habal kay mura magadug bodbod dingan ang kubaan ta. Ja alas City kwanto man. Alas City 41 ja mag-abri ko na nila sutso pero bala man kaha wata kay baw kay maat magtimpo uwan man wata kay baw basig madugay ni da madugan ni kay dahil lingkuranan dia na lingkuranan nga tabla ana sa laming nanay magtambay-tambay samtang wa pa deha ag manggagaling basta kay kitay number 1 kaya pa may nangari kami kinaunhan da matuwat naman sa kanay dili magatuwat sa medari madug kay dahil lingkuranan basta bagud kunot kaya ba sa lingkuranan sa rila mura ko na ning nakaihi Nay. Kung makaihi, Nay. Ikaw, unta ka, Nay. Wangan tau, binabada mo. Bag-o. Kaya nagpagaling mga primiras niya, gilahi mo itong mga naong. 130 ka kilo. Tingog at. Pwede kaya ito na itakang na eh. Beginners bali ay mura mag professional na. Hi Tabs! Good morning! Ingat kita ko kami kinaunhan magpagaling. Kabuling ka. Magpagaling. Ha? Aba? Takang. Guys, lamay kauban magpagaling. Titi boy. Rooney, pwede lagi ng kanagti boy? Lagi. Kaya basig mo yung... Mais na pagaling. Mais. Mais lagi. Wadyo kaya na niabot na rin ang friend from high school, si Ronnie Platino. Charot. Mutabang ko na pagaling kay wa may laki. Ara kabuutan ka, Adjo. Ako sa iba ni Flor karong adlaw. Tidya sa assistant karon. Adjo ni kay na ako ikon. Ang humuta malagi ni mo, Tibs. Darar, matsuha naman yung tawhana. Kating, ganahan na pagkadani. Kaya niyon ta sa tabangan ba? Ano kayo mong sanin? Kabarwa, isang sanin na nakalimot, bueng. Kalimot ko. Wait, channel. Wait, sanin. Nasa man, Tips, nakasuhay na kagpagaling may isa una mo pa. First time ko din mo ron. First time. Grabe! Kaya na humay. Sige lang pagaling. Humay. Karon mais. Lahi man ni mais kung matuwan. Di mo pa nang palahon. Humay pa na tahon. Dali naman. Pero daghay proseso pa. Kaya na pa manay binlod. Napay tik-tik. Tahop. Wala na tik-tik isa man. Dali, dito. Kan, Kana mo
Pulburon! Pulburon! Oo, ako kasi may suman hinuhod. Pulburon ha? Pulburon! Grabe gwapuha ka mga assistant toy. Arang matsuka ka mga assistant. Namala kag timbang na na tips. Oh, bro! Di ko ka mo gamit na ng timbangan ah. Hi guys, nahuman agad din mig hangawat sa kuan nga nanay tahop. Pagpasalamat ko kung Rune kay wa sita makalisod-lisod gadud ni. Adto gani kay abot og kalit. The timing pod. Oh, timing pod wala steering si Mayor. Anda. Mana si Jason tabang anda kay wa man ko ikadalit ni kay wa pa man ko kuan. Wa man pud dari tindan. Nagbaon na kog suman ganina hanaram ni hatag ni Ja. Tagsalan sa tips. Kay kananay murag tutas-tutas na pud sutso na bud sa kapin. At na ako nagimong master pero makaila sila nimo tips. Ilan lang ganun. Boy, bakit ang kagwapo ba? Asa ka di ara kapuha? Utan pa dyan. Legal. Floor, para matang single floor, hangitan nga na floor. Adyo, kaya magkadadun pa kita na rin magkadadun dani patay. Kita, Upas ako sang mas kay tukakan ko. Dami ako ari ah. Magkaan sa amig suman. Saan pagkaagsuman tips nga? Kamuti lami ba? gamit ba? Saan gamat na eh? Ang maguwang. Manang hilim. Di manang ba manang? Kamuti, ah? Kamuti, jagi butang nga klubi. Gamis daplig karsada sa progreso. Saan nga bridge ba niya? Di mo ganit bridge. Daplig karsada at pang suhiko. Ulang mo yung manggod niya? Buwang mo yun ay. Ulang mo yung manggod niya na, ah? Eh, kamuti na. Kung kunhon nga ngutan ako managhunin kumana. Hello! Shout out ko ni Ate G, mga kapag, taga Panglao. Ay, Ate Gemma, taga Pangla. Mamuna yung request. Yes. Nakay friend, manggadid po mi Dani Nidja. Salamat sa inyong suporta sa among vlog. Uy, kinuko, ha? Mag-track. Ulit na siguro mo. Oh, pa. Kaya natin kayo magkuhan pa sa mga binlog, mga tik-tik, mga kuan. Bangon pa man ko. Nga, tabi suman, ha? Harap kang ingnan, og magsuman ni, harap kang satan na bitaw kay. Imuha ng motor? Katatay. Pwede Ay. ra ko vlogs bay. Shout out po ko ni Jobilat Music. Isa? Nasilingan na, Jobilat. Iso ba ni Rumel Koreb? Ah, Jubilat. Jobilat. Araw karabing lamiagan. Jobilat! Hi, Jubilat Music. Mandong kontak. Buing. Bro! Ayan, boyo. Ayan. Mandong kontak. Salamat, Tebs. Bye-bye.
guys, nahamana mi galing anja. Salamat kadto ni Ronnie Platino kay ning ari sa dari kay wa kadto pukoy katabang ron ja. Wa si Jam gusto ko na tughangwat sa mga tahop. Ja, okay na dia. Nakadana mi bugas ja kanang binlod tik-tik og kananay tahop. Ag tahop gibalik sang nanay kay wa man mi baboy. Kuha na yung taos nung junior, salamat ka ado. Hi guys, nakauli na dyan Miss Pai. Andiyan ka na nay. Diyan na rin. Nakauli na Miss Pai guys. Diyan mouse ako, alas 10 na buntag. Nalangan mi kay kananay. Dugay magalingon ng mais kay duhaman ka proseso. Langan di para sumay nga kasara. Huma naman, magmais, dugay-dugay kay duha ka proseso. Pero okay ra kay worth it man pud kay daghan man pud kay kuan wa man jima tawag na wa man gadji masayang kay tanan gamit man. Gikan pas bugas, binlod na pay tik-tik, tahop. Gamit jud kaadyo. Salamat kaadyo Ronnie kay gaan-gaan gid pagtrabaho na ganina kay diha man ka tigbekal og tig-kuan. Tig hangwat sa kananay tahop kay lisod kaadyo og kananay ako ra tong isa kay maglisod kuloy mo pas nanay mo pangwatod kay magkeub-keub. Diyan hangwat sa taho. Namamahaw sa ko guys, kay grabing kutasan na jis na pwede ko pamahaw. Mara to ang ginim-inim ginambang tagagatas ha. Kutas, kutoy lang kuto-kuto.